Diri ba ka tong swimming pool ni Bituya, no? Sakto, sudlo na ko, be. Uy, friend! Uy, friend, daka naman di ka dira, ah, uy. Uy, hindi na ako nagpaabot ni mo ba? Kaya ni mo, uy. Day, nagtagbo kog pangita sa imong resort. Diri na ako ibutang sa suok, day. Kabalo ka. Ganahan ko kay Mingaw. Gani, no? Istorya, ana, uy. Ang importante, itorta ka sa ako ang swimming pool. Lain pa ato, day ba? Tinuod ko na-cheat si Berto nimo. Gihatag naman tala ko sa iyong tanan-tanan ay pati ning swimming pool. Hala, sure ka, day. Luya pud nimo, uy. Sa akong kasakit sa akong kasing-kasing atong agi dahil naambak yung kong pispan. Hala, luya pud nimo, day, uy. Wa tay mahimo kay iya naman kong gikambyo sa uban, pero amin ni Buday, kani ako mga plano ding napalit ako nga yuta. Apil lang ta siya sa akong mga plano, apil lang kin paghimo nako aning swimming pool. Magmahay gid siya, day. Po jung pagmahay niya day, sa tinuod lang. Ay, day, mag-ilis ako, day. Kay init, kay lami kay maligo. Ah, sige, ah, sige, sige day, dili lang ako maghulat kay Ay, day, mag-ilis na ko. Baby girl, dire nga pool akong girintahan. Gwapo kay dire. Uy, baby boy, ka nice diri, uy. Nice kayo dire, baby girl. Maligo na ta. Ay. Kanis Berto ba? Bisag asa jud ko dalon na pa na iyang bayot diri. Berto! My God, ang bunog naabot na po diri. Langga, nalagi ka dire. For your information, ako ani diri, pero wala pa ko get over. Bullshit ka ha? Oh! Bahala naman na. Mupasa na ko.